Gikulata ang The Beatles sa airport sa Pinas? Ug maoy na imong rason nga nung wa na sila mubalik pag-usab sa Pinas. Ala, naunsa day ning itabua? Tara, istorya ta. You know I need someone. Siguro ang The Beatles na ang pinaka-maimpluwensya o pinakasikat nga banda sa tibuok kalibutan. Di na siguro nato ni-expound no, murag klaro og kailan naman tatanan sa The Beatles. Diri ta focus sa issue atong nag-ani sila para sa ilang concert sa Pinas. Unsa kay nahitabo atong higayuna? It's been a hard day. So niabot ang The Beatles sa Pinas atong July 3, 1966. Paglapag pa lang sa eroplano sa Manila International Airport or mas nailhan nato karon as naiya, as expected, syempre murag holiday oy. Grabing dagsa sa mga Pinoy sa airport. Nasa estimated 5,000 ka mga fans ang nagulat na sa airport para musugat sa The Beatles. Syempre for safety, na sila'y duha ka batalyon nga sundalo ug mga medics. Nga ana pa ang The Beatles, mura daw na ay gira kay kadaghan bas mga otoridad. So una silang baba para unahon og plaster sa sakyanan padung sa accommodation. Iwit na nga moapas ang ilang road manager nga si Neil Aspinall nga nagdala sab sa ilang mga importanteng bagahe. Nga di umano, naa daw didto ang mga bisyo sa banda kay mo bypass ang yun ni Neil sa mga controlled areas. Ug ang PA nga si Mal Evans nga kauban sa manager sa The Beatles nga si Brian Epstein ang naka-assign sab sa mga importanteng dokumento sa banda. Pero ana pa ang The Beatles sa pagsugat pa lang daw sa customs, murag negative daw ang vibe. Ana pa si Boss George Harrison, gisinggitan daw sila nga ipabilin ng ilang mga bagahe ug sakay na largo sa sakyanan. Kulbaan ang grupo kay siguro naagi didto ang ilang mga baon ug di sad daw sila familiar sa mga batas deres Pinas atong panahon na. Suwa sila mahimo kundi mosunod. Giskortan sila sa mga armado nga mga boys ug ipasakay sa limousine. Kuyawa ato nga Chuy no gisinggitan ng The Beatles. Si kuan tudto siya si Attorney Salvador Mascardo nga naas custom sa Manila International Airport atong panahon na. Balik tas mga katawhan nga nagkagubot na. So hinahinay na sabog proceed si Boss Neil Aspinall sa pagkuha sa mga bagahe nga nabilin para iapas sa naghuwat nga isasab ka limousine. Ana din si Boss Neil sa driver, part sundira tong limousine nga gisakyan sa The Beatles. Ana sa bang driver, okay boss, may problema. Ana pas Boss Neil sa iyang kaugalingong pag-describe sa sitwasyon nga mura daw og gipang aresto ang The Beatles kay gikuha sa mga armado. First time daw ni nga nagkabulag or wa magkasabay ang The Beatles, managers ug PA sa pagsakay. Unya na dumduman sab nila nga basing pag maabrihan daw tong ilang bag, basin daw ilargo kuno silang padlock. Pero ingon si Boss Edgar Cruz na aman sab daw agreement ang manager sa The Beatles nga si Brian Epstein ug ang promoter diri sa Pinas sa concert nga si Ramon Ramos nga di man daw hilabtan ang mga bags. Maong aksyon sila kabalaka nga nung gipang hold man daw sa costume. Pero nasulbad raman sab ug nadala ra sab sa PA nga si Neil Aspinall. Giskorta ng grupo og unom ka dagko nga mga motor padung sa headquarters sa Philippine Navy para sa press conference. Issue na sab nga di daw ipatanggal ni John Lennon yang shades kay tama daw ni ug para di daw mahalata mong sige niya suot. Naras boss manager Epstein sa likod ug pagkahuman sa 30 minutes nga press conference, giputol na niya og largada na sabang The Beatles sa isa ka invitation sa isa ka private party sa mga kwartahan didto sa yate sa mga Elizalde nga gipanag-iyahan ni Don Manolo Elizalde. Ug isa sab sa hinungdan nga naa sila didto is na arrangements ang management sa The Beatles ug si Ramon Ramos nga didto daw sila sa yate i-accommodate kay mas safety daw kaysa didto sa Manila Hotel nga lantad kaayos katawhan. Okay ra ang The Beatles sa yate, sakto ra sa bang pagatiman gikan sa pagkaon ug uban pang kabalo na ka. Pero sa kadugayan, murag wa nakasabot ang The Beatles kay grabe daw kaigang sa yate ug sa weather na sab atong panahon na ba ug isa sab nga dili sila komportable tungod sa mga nakapalibot nga mga armado. So pagkagabi, decide si manager Epstein. Ana siya, mga busing, murag pasi na siguro mi. Murag need sab makapahulay sa banda. Tubag sab sa mga Elizalde, sige boss, ayo-ayo mo. So balik sila sa hotel. Nakaabot sila alas 4 na sa kadlawon ug didto na nagpahulay. Pagkabuntag sa July 4, 1966, gisundo sila sa mga dagkog ranggo nga mga opisyales nga gikan sa Malacañang Palace. Courtesy call kuno ba? Didto nakaandam nag-reception party ang First Lady atong panahona nga si Madam Imelda Marcos. Anang mga escort kay Manager Epstein, boss andam na ta boss kay alas 11 ra ba daw magsugod ang kaon didto sa Malacañang ingon si Madam. Tubag sab si Boss Epstein nga mananap wala ba mi kabaloan na boss? Wasab na sa among schedule. Di sa siguro nakupukawon ang banda kay mo pay paghago ka na kay alas 4 na mi nakauli gay na. So walay mahimong opisyales ug nipasi na lang sab.
Taod-taod, niring ang cellphone ni Epstein. Nanawag di ang ambasador sa British Embassy sa Pilipinas. Ana ang ambasador, "Yo brother, pangitain nagpaagi diha, basig mainsulto ang Pilipinas ani ba?" Ana sab si manager Epstein, "Brother, suri gud kayo, wa gid ko mahimo ana. Kay ang palisiya man gud sa banda nga dili gadawat og mga invitation labi na sa mga political nga mga kalihukan." Sa pika sab nga channel dito sa The Beatles nga eksena, ala si George Harrison nga nakamatagi daw sila pag-abot sa mga otoridad nga kaistorya sa ilang manager. Kaso, wa sab sila mahimo. 10 AM pa lang, andam na ang mga bisita, mga dagkong pangalan o mga ranggo ug syempre ang pamilyang Marcos. Ana pa si George Harrison nga nagtinan-away na lang daw sila sa banda kay wa gid daw sila mahimo. Namays daw sila sa preparasyon pero wa gid sila ma-inform ug wala sa schedule sab. Sa duha nila katukaran ning adlaw nga alas 4 sa hapon ug alas 8 sa gabi, ang ticket sa tong panahona is 30 pesos nga og i-convert na to narong panahona ambot pila oy dagko gid siguro kay 60s pa maning itabua. Adto na ang The Beatles sa Rizal Memorial Stadium para sa ilang alas 4 nga tukar. Gawas sa puno ang stadium, pertis ang daghan ng tao sa gawas. 10 songs lang ilang kanta ani nga tukar nga naaras medya oras kapin. So ang mga organizers para mas mutaas ang show, nagbutang sila mga front act. Ang Records Duet, Wing Duo, Lemons Tree, The Downbeats, Dale Adriatico ug ang sikat atong panahon sa 60s nga si Madam Pilita Corrales. So tukaran ng The Beatles sakto sa oras nga 4 PM pero ang istorya na daw kasikas nga pangitabo sa backstage. Ang manager sa Beatles nga si Epstein, Pilita Corrales ug Nicky Rose sa Wing Duo. Ana pa si Ma'am Nicky, human daw nilag perform panaog sila ug nasugat nila si manager Epstein ug ang Beatles. Gituklod daw ni Epstein si Pilita Corrales, may ganit daw kay wala ra natumba kay naaray nakasalo. Gikwilyohan ni Madam Nicky ang manager nga si Epstein ug giingnan, "Unsa man ka, babae man ay mong gituklod ug kabalo ba ka nga isa ni si Pilita Corrales sa mga ginarespeto diri sa Pinas?" Human sa tukar sa The Beatles, diretso na sab sila balik sa hotel ug didto nila nakita sa dyaryo nga nabalita na dayang ilang pag-Indian sa Malacañang Palace ug pag-open nila sa TV mao gyapon ang sulod sa mga balita. Kay lagi alas 10 pas buntag nagpaabot ng mga bisita ug pag-abot sa udto nag-announce na si Madam First Lady Imelda Marcos nga undangon ang paghuwat ug ana siya, "The children have all the time in the world but we are busy people." English kay si Madam Biana. Ug nakita sab nila sa TV nga gipangtanggal ng ilang mga poster ug uban pang mga greetings. Na-realize sa The Beatles ang dako nga impact sa ilang wala pagsipot sa Malacañang. Ginatry sa ilang team nga sulbaron so nagpa-interview si manager Epstein sa isa ka TV channel nga maoy naay right sa full coverage sa concert. Ug samtang nag-explain si manager, nikalit lang og karat ang TV o reception ug dibalik lang pag human og explain ni manager. Nag-andam na sab ang The Beatles sa ilang ikaduhang tukar atong adlaw sa alas 8 sa gabi. Pag human nilang tukar, didto na sila nabalaka kay nangawala ang mga police escort nila ug nakalak sab tanan gate sa stadium. Ug while na sila sa limousine kay pauli na unta, gipalibutan na sila og mga tao nga suko kaayo ug ginauyog-uyog ang ilang sakyanan ug ginasinggitan og mga trash talk nga wala diri wala didto. Nakasibat ra sila sitwasyon pag abris gate ug dali-dali og uli sa hotel ug giingnan sila in charge nga dapat lakyud perminti ang ilang mga pultahan. Pagkaugma July 5, 1966, sayo ni mata ang The Beatles ug nagtawag sa room service ug pamahaw pero walay nitubag. So gitawag nila lang PA. Part silipa daw dito sa ubos nga wa pa pamahaw. Nawag ang PA. Pagbalik sa ibabaw ana siya, "Boss, wa may tao sa ubos." Pag-on nila sa TV, makita nila si Madam Imelda Marcos nga ginaingon nga "They'd let me down." Mas di grabe pa gyud ang issue kay sakyan pa sa media sa mga headlines nga gi-snab sa Beatles ang first family. Ana pa ang The Beatles nga miscommunication naman unta to. Taod-taod niabot ang isa ka sikat nga TV host atong panahon para sa interview sa The Beatles ug ang manager nga si Epstein. Ana si Paul McCartney, wa mi intention nga i-offend ang bisag kinsa boss. Dayo ra biya mi diri ug gusto lang mi mutukar. Ug giputol dayon siya sa host ug giingnan, "Unsa kag i-reschedule nato ning meeting sa laing oras boss?" Tapos dito tas Malacañang. Dito na nipalag si Paul McCartney. Ana siya, "Una sa tanan boss, wa gid sa among schedule nga moabot didto. Magunsa man mi didto karon. Mupakita unya moingon og hi guys na ana mi diri, sorry ha na late mi ana." Ug isa pa boss, dili siguro mi dapat mga igpasaylo sa mga butang nga dili among sayop. Hipos sa dayon ng The Beatles para mo diretso na sa airport ug walay bisan isa ka staff sa hotel ang nitabang sa ila. Sila ra sab ang nagtuklod sa ilang mga bagahe nga naa daw sa mga 60 ka luggage. Naniguro sab si manager Epstein nga dili sila mabiyaan sa eroplano ug gitawagan ang piloto og gihangyo nga pahuwatan gid sila para dili sila ma-stranded sa Pinas. While padung sila sa airport, makita nila nga naay mga fans nga nagbabay-babay pa sa ila ug nasa uban nga mga nagbu sa ila ha. Ug pag-abot nila sa airport,
didto na ang panghitabo. Ang mando sa airport general manager ato nga time nga si Guillermo Jurado, dili daw tagaan og special security ang The Beatles. Ana pas bossing, they will get what they deserve. Gipalong pagid ang mga escalator sa airport ug walay porter nga gipatabang sa banda. Ang The Beatles Town manumanog katkat sa hagdanan dala ang mga bagahe. Ug sa kalit nga panghitabo, midasmag na sa Beatles ang mga tao, gipangharas na gyud sila physically. Dali-dali sab tawag tabon ang PA ug manager sa The Beatles sa banda. Gipang tuklod, gipang bunalan o giluwaan pa daw sila. Hinungdan nga ang manager nga si Epstein nakadawat og kinumo og sipa, natumba pa siya og nalisa iyang tiil. Ang isa sab ka PA nga si Evan nabigyan sa ribs og nagkadugo in town. Si Paul McCartney ang una nakasibat og dali-dali nga nisakay sa eroplano, while si Ringo Starr natrapa og may gani nakalikay pas kinumo before nakasulod sa eroplano. Kauban sila ni John Lennon ug George. Ana pa ang general manager sa airport nga si Guillermo Jurado nga nahapak pa daw niya si John og Ringo. Sabay ingon nga mao na angay sa inyo kung insultuhon ninyo ang first lady. Abi nalag safe na sila kay nakasakay naman sila sa eroplano, pero nitingog pa gyud ang alarm ug ipatawag pa ang ilang duha ka crew sa departure area. Ana pa taon si Evan sa grupo nga part ug unsa magay may tabo sa ako dito sa ubos, palihog ingon sa akong asawa nga love na ko siya. Ang tuyo dai sa pagpanaog is ang pagprocess sa mga papeles sa banda. Nagyapon mga haters dito sa ubos ug may gani niabot ang manghud ni Madam Imelda nga si Benjamin Romualdez ug gibadlong ang mga tao nga tama na ug pasagda na ang The Beatles ug ang team. Balik sila sa eroplano. Taod-taod nakalupad na ug nakaginawa na gid ang The Beatles. Tungod atong hitabua, nakaingon gid ang The Beatles nga di na gid daw sila mobalik sa Pinas. Nagpagawa sa og statement si John Lennon nga di na gid daw siya mosakay og eroplano pag moagi bisag sa ibabaw lang sa Pilipinas. Ana sab si Ringo Starr, Manila was the roughest reception we've ever had. Ug sa Beatles anthology, ana siya didto nga I hated the Philippines. Ana sab si George nga I have never been so terrified in my life. We will never go back there. Ug si Paul McCartney sab bisan pa daw ang iyang pinakakalaban nga tao, di daw siya mosugot moadtog Pilipinas. Nagpagawas og statement si President Ferdinand Marcos Sr. about sa nahitabo. Ug niingon nga wala daw tutuyuan sa The Beatles nga isnabun sila. Ug si Madam First Lady Imelda Marcos sab, I am a big Beatles fan, and when I heard they were being manhandled, I immediately ran to the airport and had it stopped. Dungag pa niya, I would never dream of hurting the world's #1 band. Ug unsa man daw nagtuklod sa mga tao para buhaton to sa Beatles, dili daw niya na binuhatan. Siguro daw ni simpatiya lang ang mga tao sa iya, pero sayop daw ang gibuhat sa mga tao ug di gid daw siya gustog violence. Sumotong nahitabo sa una ug last nga concert sa The Beatles sa Pinas. Ikaw unsa imo ikasulti sa panghitabo? Comment sa diag taga-asa ka kay pang wash out nun namong tanan diha sa atong next video. Peace out, yo.